Jesus ang kalipay ko sa akong kinabuhi. Musunod ako kaniya sa tanan nga panahon. Musugot ako kaniya bisan asa suguan. Si Jesus ang kalipay ko, siya mahal nga abyan ko. Ining kalibutan nga atong gipuy-an karon, okay pa ba ni siyang kalibutan na? So, basaha sa unang Juan 5 versikulo 19, no? Kita na tayo na kita iya sa Diyos ang kalibutan nga ang panahon sa nautan. Okay, salamat kayo sa pagbasa. Kita nasayod na kita iya sa Dios. Kining kitang matatawhan binuhat mo kita sa Dios. So kita nasayod na kita iya sa Dios og nga ang tibok nga kalibutan anaa sa gahom sa asa man ang tibok nga kalibutan sa tata. Bernardo, ang tibok nga kalibutan anaa sa gahom sa dautan. No? Dato ba gahom sa dautan. Ug tungod kay ang tibok nga kalibutan anaa sa gahom sa dautan. Unsa may giingon ni Ginoong Hesus sa atong pagpuyo din sa kalibutan. Basaha ang Juan 16:33. Gisulti ko kini kaninyo aron nga dinhi kanako makabaton kamo kalinaw. Dinhi sa kalibutan aduna kamoy kabul-anan. Apan sumalig kamo gidaog ko na ang kalibutan. Okay. Nagpuyo siya sa palasyo pero sa siya ka hari wa gyud gi considered ning David nga usa ka matahom nga puloy-anan tungod kay nangandoy siya sa pagpuyo sa panimalay o puloy-anan nga iya sa Dios. Si San Pablo, usa sa mga nahimong apostolis ni Ginoong Hesus, gi-consider po ni San Pablo ang yutan-ong puloy-anan nga gitawag siya yutan-on nga payag. No, bisag unsa day magwapo day sa to makita, nakakita man kita na ang gidaghang mga nahimong palasyo o nindot nga mga puloy-anan sa kadtong mga tao nga bahandianon ini nga kalibutan. Pero berdado, tata parehas na sa tulipuyan. No? Kung nagpuyo mo ni ini, kining inyong gipuyan, paingon is pagkadugta, paingon pagkadunot, ang gipuyan sa sabihan ng mga tao nga bahandianon, paingon po na sa pagkadugta, paingon na sa pagkadunot. So ang gi-encourage din ha sa mga katawhan sa Dios gikan pa sa unang panahon nga kung matuna sa kining yutan-ong payag asa may ilang gitudlo, no? Brother Brad, ang ilang gitudlo niyon didto sa langit kita adunay puloy-anan dito sa langit. Usa ka puloy-anan nga dili binuhat og kamot og puloy-anan nga walay pagka tapos ato pa dili na siya madunot, wa na magkinahanglan og panday didto nga naman. Maghisgot kag best designer ang Dios mao nag-design ana unya maghisgot ka gitawag og the best kanang nga panday carpenter ang Dios ana kay siya maoy magbubuhat o magtutukod. Daghan kaayo karon mga tarong ng mga puutan ng mga bata pero nga biktima. Una nga kamo na may estudyante sa Danila, kamo Brad, ay may estudyante ninyo inyong binabantayan ng monitor. Kay karong panahon na ang atong mga anak ng mga tarong, atong mga anak ng mga puutan maagian sa mga tao ng mga barumbado, mga tao na way kaluoy yung buhat sa utak. Unay nagsunod-sunod nga balita ni inig yung buwan sa pangutan na anak karon. Sa Danila, sa imo na una. Nakanda magana si Kristo sumala siyang gimon. Ningon siya ka, kung makanda na siya, isya buwan niya ako pagsulap niya pagkakuhapon mo kamo. Kay asa gani utong ang usap ang iyang mga limuwa sa pero anong hangtod karuwa pa mo siya mo anghi. Unsa may naghatag anak katarungan, hangtod karuwa pa mo siya mo anghi. Unsa may katarungan anak? Wa pa siya makanda bito ko. Unsa man anak karon mo siya mani. Wa pa siya kandam bito. Ha? Wa pa siya kandam no? Bahin sa iyang saad ang Ginoo dili langay-langayan. Yanang paglangay-langay nga mao'y pagkabot sa uban, pinunuan siya mapailubon kaninyo nga wala magtinguha nga adunay mahanaw kun dili nga ang tanan managpakakabot unta sa paghinuso. Ang wa pa maandam kita ug tungod kay kita man ang wa pa maandam unsa may gibuhat ni Kristo sa iyahang pagkalangan sa iyahang wa pa siya mo anhi ay iyang gigamit ang iyahang kinaiya ug
sa murag guma ba, kini guma di man mo steady mainan man ang guma, no? Iyang gigamit ang iyang kinaiya, iyang giinat ang iyang kinaiya sa pagka mapailubon. Ang Ginoo dili siya langay-langayan, sama niya ng paglangay-langay nga mao'y gibuhat sa tao, mao'y pagsabot sa uban. Kaya kitang tao langay-langayon mo kita, no? Right, pareha mo sa anak. So, kita mo ng so magsugan-sugan sila nga utok sa ikahibalag sa so, kuhan murag kung sa tao pa na. O unay palaginon nga nakaw to dito. Balangan diri pagbiya diri pag-abot po dito balangan na po kay ana po pareha na so unay gihulag ko ka nang mga tao nga mayon ta nga pag-istorya o pagsabi o alang sa ikaayo na kung ikaayo ninyo alang sa kaluwasan kanya marites ang itabi daw ato ang pengon maka-impierno na kay makadaot sa imong tao makadaot sa imong silingan mga istorya nga way hinungdan nganong nagpailog si Kristo ang tuyo niya nga walay usa nga mahanaw kundi ang tanan managpakakapot sa pag sa may hinulsol. So mauna ituyo sa Dios nganong nga nalangan siya. Kung maghisgot ang andam na siya. Kaya naandam naman siya ang iyang gisugo sa pagpangandam kita. Ang buhat sa pagpangandam mao pag hinulsol. Kung ngano nga gisugo ka ni Ginoong Hesus sa pagpangandam kay kanang iyang saad nga muanhi siya walay usa nga nasayo na anak. Busa ka mo usab kinahanglan mangandam kay ang anak na tawo moabot sa tak na wala. Apan sumala sa iyang saad kita nagapaabot sa bagong mga langit ug sa padagong lupa dili na masuyo ang pagkamatalo. Okay, ayaw biya na diha mga madapit ka ng kasulay na tao. So, trumpet of place. Busa mga hinigugma tanglit nagapaabot man kamo niining mga butanga kaning kamuti gayud ninyo nga mahikaplagan kamo nga wala untay buling o hugaw ug nga anaa kamo sa kalinaw. So niini nga kagabion atong gitun-an ang kalibutan nga kining kalibutan nga atong gipuy-an dili na giniangay nga puloy-anan usa ka temporary nga puloy-anan ang puloy-anan nga giandam sa Dios alang sa mga tawo na higugma sa pag-alagad kaniya langit ng puloy-anan diin ditong dapita wala na gyud mga kalaay wala na ikakapoy wala na mga kaluya kundi ang tanan magpuyo dito sa katuigan nga walay katapusan nga kauban nato ang Dios nga atong gialagaran sa naong o